So maayong hapon ka nato mga igsoon. So karong haponon usa na pud ka maayong kahaponon nga gihatag sa Ginoo nga ni kanato. So karong haponon aduna kami usa ka kanta nga naguluhan kani walay makatandi. So sa tinud-anay lang bisan pagunsa nato ka taas o posisyon, bisan pagunsa nato kagamhanan pero wala gay makatandi sa pagamhanan sa Ginoo. Dili kabayran, dili kalabuan ang pagagamhanan sa Ginoo. Amen. So karong haponon ato kining sawan, ato kining makigup at maguban-uban ta ninyo pinagi ning usa ka kanta. Ato kining ihalad ngadto sa Ginoo. Amen. Walay makatandi. To God be all the glory. Walay makatandi sa pagkamaayo mo, ug dili masukod ang kadako sa gugma mo. Walay katapusan ang pagkagamhanan mo. Ikaw lang gyud o Dios ang angayang simbahon ko. Walay makatandi sa pagkamaayo mo, ug dili masukod ang kadako sa gugma mo. Walay katapusan ang pagkagamhanan mo. Ikaw lang gyud o Dios ang angayang simbahon ko. Way katapusan nga pagpasalamat, ikaw alagaran hangtod sa kahangturan. Ang grasya mo ug sa gugma mo, ug sa pagkagamhanan mo, ang angayang simbahon ko. Walay makatandi sa pagkamaayo mo, ug dili masukod ang kadako sa gugma mo. Walay katapusan sa pagkagamhanan mo. Ikaw lang gyud o Dios ang angayang simbahon ko. Way katapusan nga pagpasalamat, ikaw alagaran hangtod sa kahangturan. Sa grasya mo ug sa gugma mo, ug sa pagkagamhanan mo, ang angayang simbahon ko. Way katapusan nga pagpasalamat, ikaw alagaran hangtod sa kahangturan. Ang grasya mo ug sa gugma mo, ug sa pagkagamhanan mo, ang angayang simbahon ko. Ug sa pagkagamhanan mo, ang angayang simbahon ko. Ug sa pagkagamhanan mo, ang angayang simbahon ko. Amen ug amen. So karong haponon salamat kay sa inyong pakiguban karong haponon. To God be all the glory. So bisan sa paagi nga ingani so makaday kita ngadto sa Ginoo tungod kay sa tinud-anay lang wala tay ikabayad sa pagkamaayo sa Ginoo, sa pagagamhanan sa Ginoo o kining pagsimba ngadto sa Ginoo. Wala kini magkinahanglan nga may kamo gitar, may kamo katingog-tingog sa gitar napita, may kagtingog, may kamo kanta, may katanan. Apan ang gikinahanglan ining napita mo ang atong kasing-kasing pure ngadto atubangan sa Ginoo. Nga naman tungod kay kung lahi ang atong motivation
nikanta lang ta tungod kay nindot ag tingog, ni gitar ta tungod kay may tamo gitar. Pero kung hugaw nga tong kasing-kasing mga igsuon, kumbaga wala kini kapuslanan at ubangan sa Dios. So salamat kayo sa opportunity nga sa bisan pinagi sa pagvideo, pinagi sa pagkanta, nagkauban-uban tanyo isip mga anak sa Ginoo. So to God be all the glory ug hantod sa sunod nga video nga atong pagkasawan.